Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na sab kita mahingala na atong tulumanon sa kahanginan, C on A, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Binoadlaw na usab karon nga Martes, no? Pizza 20 na kini sa bulan sa Hunyo tuig 2023. Kumusta naman, no? Bago pag yung nahuman maghigala ang among meeting kaganina, no? Karon taon-taon mo hinay-hinay na pud mig sa gukoy, no? Manguli na pud mi dinha sa among tagsa-tagsa ka mga assignments kay kuan malagi kanang half day ra man ang among meeting kay pagkahuman mga alauna human na mo paniudto agad na niudto pa ako mga kauban karon taon-taon ako mo na una-una mo kong paniudto para makaprograma pa jud ko dinhi sa ato ang istasyon DYWC inyong tingog inyong radyo. Okay. Bueno, atong sumpayan to mga higala kagahapon, no? Ang ato ang topic sa ato ang kagahapon, no? Unsa titong topic kagahapon, the importance of the sacrament of matrimony to husband and wife. So karon ato na dayon nga isumpay ani atong batbato. Asa dili pa di ay no ato na ato na nga ipaila ang ato ang mga sa dili pa nga ato ang rules for a happy marriage. Ari una kita sa CBCP News. Balitang simbahan na ining kamugtuhon. Bishop Julito B. Cortez may pagkanaog og direktiba nga ang laiko dili na ibayaw, dili na muana ang mga kamot panahon nga mukanta ta sa amahan namo. Bastante na nga muana ra. Na mo na gitudlo ni Bishop Julito B. Cortez, no? Matud pa niya sa iyahang bagong direktiba nga ang mga pari lamang, mga obispo maoy muana. No? Ang muana mga pari ra. Kamong mga tawo muana ra mo, no? Aron kuno for the sake of uniformity, no? Matud pa ni Bishop Julito B. Cortez. Usa ka na ka direktiba mahigala, no? Usa ka na ka directive gikan kaniya. Ari kita sa Vatican News. Pope Francis nakabalik na sa iyahang sa Vatican, human nga siya na hospital. So, human ka siya nga na hospital sa Gemelli Hospital, no? Na discharge na siya ni adtong nakalabang semana ug gani karon nagpauli-uli na sa iyang maayong panglawas, no? So karong adlaw. So, dayon kita mahigala sa ato ang mga buhaton. Nari kita sa ato ang Santo del Dia, no? Saint of the Day. Abi ni ang ato karon nga santo mao si Saint Vincent Keyon, no? Saint Vincent Keyon, no, martyr of Japan and a native of Korea. Unya kini si Saint Vincent Keyon, K-A-U-N, membro kini siya sa SJ, no? Sa catechist niya na assign siya sa Osaka dito sa Japan isip usa ka missionary catechist, no? Na dito the timing pod nga dunay persecution dito sa Christians, no, na atong mga panahona nadakpan in taon kini sila si Saint Vincent Keyon ug mga kauban ug nahimo gyud in taon silang martir, no? Gipang patay sila ug gipang dauban, no? Gipang dauban in taon, no? Ano, no? So karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Vincent Keyon. Abi no, ari kita mahigala sa ato ang rules for a happy marriage. No, sa man gyud ay mga buhatonon. Kini siya ako ra po ni siyang mga gipang research ra po ni nako. Researchisan ra po ni nako mahigala kay lagi ta namin yo. No, muna ga research po lamang gid po ko para po atong ipaambit ninyo ba. Abi no, unsa may ato ang number 1 rule for a happy marriage. Number 1 is never bring up mistakes of the past. No? Ayaw gyud og kalimti na katong nahitabo sa una, labi na katong na settled na. Katubang na kuan na ba sa ato pa na settled na ninyo nga issue sa una nga mo inyong giawayan. Ayaw na to. No? Ato kanang mabasa sa Lucas kapitulo 6 versikulo 37. Stop criticizing others or it will come back on you
if you forgive others, you will also be forgiven. No? Stop criticizing. Ayaw na, kato bitaw unsa naman tarong tuiga 2013. Unya katong nahitabo na adtong 20 kaya sa taron 2023. Dali na 2013. Kung sa taron 2023. Ya katong nahitabo na atong 2010, inyo pang gibalik og istorya. Ayaw na, sister, nakalagmitan nga mohimo ana mga babae, mga asawa. Ayaw na misis ha. Number 2, neglect the whole world rather than each other. O yan, no? Mas bali pang makalimtan nimo ang tibuok kalibutan kaysa imuhang kapikas. Ayaw gyud ingon nga imong ug sa kuan pa na ug sa tagasat o sa galuyongon pa na matigwalaan ka ba? Matigwalaan ka sa imuhang responsibilidad sa imong pamilya. Labi na gayud sa imong asawa o sa imong bana. Kuang gina siya number 1 in your priority. Klaro ba? Kaya ato ka nang mabasa sa Marcos Kapitulo 8, versikulo 36. And how do you benefit if we gain the whole world but lose your own soul in the process? Ayan, sa ato pa kanang kalimot bitaw mga higala. Ayaw gina. Ayaw gina. Number 2, never go to sleep with an argument unsettled. Ayan, ato kanang mabasa sa Episo Kapitulo 4, versikulo 26. And don't sin by letting anger gain control over you. Don't let the sun go down while you are still angry. Don't let the sun go down while you are still angry. Sa tupa, never go to sleep with an argument unsettled. Sa tupa, kung mahimo, kuan lamang yun. Ato na yung isettle ng ato mga problema. Or else, di ra gyud gihapon kakatulong. Kung doon na mo gilalisan niya, magpatulog-tulog ka, sayang ra nang imuhang pagpiyong-piyong sa imong mata. Kaya nga naman, di gyud gihapon kakatulog. So, pagkatulog ni mo anang doon na kay problema. Klaro? Number 3, at least once a day, try to say something complimentary to your spouse. Kana po bang, bisan ka usa na malamang sa usa ka adlaw, maka-compliment po ka ginagmay ba sa imuhang bana ba o asawa, panlitan imong asawa. Lami po na imong linutuan day. Ayan, may imong kasi imong bana nga. Dong buutan man jud ka kaide dong no, susag tigulang na kadong balangga na gid gyapon ko nimo. Ayan, sa to pa. Mani kuan kayo nindot kay mga complimentary ba at least once a day. Di kay ang uban maingon man pod nga hilas-hilas na naman. Wala na, labi magkagulang na. Wala na yung tao yung mga at least once a day. Maglisod na ganig at least once a year. Ayaw manong, no? Kinahanglan nga permanente yun ng mga compliments ba sa usag-usag. O niya, na dunay lain nga, never meet without an affectionate welcome. Sa ato pa, panalitan mo, lakaw ka, madukwadong ka dumagiti. Niya, pag uli, abot nimo, doon nagug kay ginaadili. Panalitan imong bana, mo adog dumagete. Pag uli, doon na pud kay ginagmay nga welcome pod ba. Ikaw pod nga bana, adto po ka sa gikan ka dumagete, pag uli paliti po ginagmay pasalubong na imong asawa din na. No di kay maghayon-hayon ka ra pod gyud pag uli nimo. Kinahanglan nga doon na ba'y mga affectionate welcome ba? Dili kay maghayon-hayon na gyud kanina. No, klaro ba? Bino, balikan. Balikan na gina nato ang mga adlaw mahigala ha. Kaya ato ang ginagmay gipanghisgutan kay para nako importante gina siya, no? Kay ang happy family magagikan gyud sa happy husband and wife, no? Kung malipayon gani ang bana ug asawa, kana gyung tibuok pamilya magmalipayon. Pero kung nagsige ang away ning bana ug asawa, apektado gyud ang tibuok pamilya. Tama ba? Tama. Siguro tama na. Okay, daghang salamat og sa akong ginaingon, hinahinay nami og padailos karon taud-taon. Kami dai si Father Boy kining sagon may maguli meron mahigala, mangapit dai may dasbais, mungaon-ngaon dayon may og kining sa ngalan aning pitsa, dayong mudikan ako pauli sa ayungon. Okay? So, again, salamat kayo sa inyong pagpatalinghog ug daghang kayo salamat, no? Akong mga parokyano gikan sa
kining Bayawan, paingon sa Kalumbuyan, paingon sa Dawis, paingon sa San Francisco, paingon sa Sibulan, paingon sa Tanhay. Ug ang akong mga kaigsuunan, mga paryente nako sa Manhuyod, ang home parish, no, gingawan usab. Labaw sa tanan ang akong mga parokyano dinhi sa Ayungon. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.